Wow. Hala, pagkanindot. Grabe. Matag nasa langit. Fresh mana siya ang Garin Farm. Besh, tanawa besh, very very nice. Sa Garin Farm, ano siya ang Green Vegetable Tunnel. Super nice besh. Nadere mga pigeon. Pwede kita dito sa lahat. Hindi. Lantaw lang. Lantaw lang di. Cortin Vine, dahil ngalan anan niya, bes. Besh. Dira kay rabbit. Parang sana lang? Mga abono. Mga tae ni. Oh. Kadaghan sa himuonong Jollibee. Ang crispy fries sa Jollibee, besh. Ano siya, besh? Bitaw. San Isidro, Labrador. Urban farming. Oh, ang kuwan. Isa man. Sinaygo. Atsal. Kato kay kisay kay laog sangig. Naray sangig. Unsay pangalan ana sa inyo ha? Lamin na siya isagol sa kuan, tinulang manok. O di ba? Napay dwarf nga. Dira kay hito. Oink oink. Native chicken. Ano, pabo mo na. Another crispy fry. Ganahan kay Kudiri, besh. Oh. Nindot siguro ni siya magabi. Pasod lang po ni gabi ilang. Meh. Naganas kanding besh eh. Lami as kalderita, ring dapita. Grabe si Sir. Oh, ato din si Sir ay. Silpi-silpi lang siya iyabis ay. Asa naman ko? Oh, best. Ano siya? Buffalo. Buffalo. Wow. Sakay ka na dong? Di, ready sila.
Sulod na tayo ha, besh. Sa pilgrimage. Ano siya iyahang balilang canteen or pavilion, mas siguro tawag ano. Look at the beautiful places, besh. Nice kaayo, besh. Oh, overlooking. Oh. Tira din. Ha? Tira ding din, Kent! Super ka nice, good besh, no? Sayang, kulang lang mi sa oras. Ato mi dito, besh, oh. Dito, ay dito. Ato na i-cross. Yan, besh. Kaya ka na namo, besh, oh. Oh. Ha? Kaya ka na namog saka? My God. Wow, kanindot. Oh. Grabe kanindot tayo, besh. Ah. Tanawa si Sir. Tira, Kent! Grabe, besh, imagine na akong gisaka ganina. So, pila nila? 321 steps pa na ha. Nya, napay more. Nga ako ang sa kaon nun. So, mura na jukog kakuyapon, besh. O, manggunit na lang po. Hindi kang galgapulo. One, may ano pa. Picture? Go. Dicha. No. Baan. Baan. Wala ko dito. Hoy, ani. Perte ka. Kapoy, besh. Grabe. Ay, sulod na rin. Benda, huwag ka tingnan dyan. Arita, sulod sa tangan. Wow, pingit-ngit. Pa! Bel! Ano na? So, natin kasi ka mga imong wow. Kita ini nak besh. Nakapatag palimpat o balahibo. Worth it kaya mo pag-antida na besh. Woo! Wow. Hala, pagkanindot. Grabe. Matag nasa langit. Besh, murag yung kang, nibayaw na sa langit. Besh, murag to anak ka sa langit. Napaka-miss kalibutan, besh. Mora ni nas langit o nga nag-picture-picture. Bisag na nakasangit, besh. Mag-selfie gapon ka, oh. Huh? Busy kayong mga tao, nag-selfie. Bisag na nas langit. Oh. Ha? Parting busy ha, besh, oh. Selfie, oh. Selfie, besh. Aja exit. Mag-back to the world na ni Beth. Pabalikon pa ka kinto. Your time has not yet come.
Lang. Pabalikon pa ka lang. Back to the world. Push. Back to the world. Wapagidawat, besh. Pahilusolon. Sus, gabi na itong pagkasakaa. Oh, yung dito sa luyo. Hindi ba nagsanya ka sa kaka? Hindi ka makulay sa mga. So, besh, worth it kay mo saka dere, besh. Di ka mahayan. Kulit na sila, besh. Pang! Kinkin! Paspas kayong papay. Wag yun, full easy. Wag siya kapuya, besh, ang picture. Total tourism. Mga ano mo? May panggutom na ang photographer o ang model, gigutom. Mga ni Dinakes. Sa pavilion. Pagkanay. Brag, wala di batik diri, besh. Puro good nindot. Sulod sa pavilion. Ang kaon? Dito na sa Pomeri, dito na dito. Ang sa may makaon dito? Dash, bali transfer me o kaon dito sa aircon nila nga ano ni? Kananan kay dito 1 hour to 30 minutes pa ang kuan. Pagkaon niya, di na carry bells. Go too much. Anhami diha kaon na. Pero may nagkaon din. Murder ako dito. Nangaon ta, besh. Sus, magyapon na nga ako, no? Siging busy kay sila-silahan. Selfie ay, lahang Facebook. Busy kayo. No? Di pa mga on. Pasalubong. Kanang gagmay, oh. May tagulan direct mo kami, ma'am. Para pasalubong. O, gani. Siniato. Siniato ni Dong, no? Bandi ang tawag sa amin. Ha, bandi. Sa Tagalog, panot siya. Ah. Kamunsi lang. Isa lang ka na nga kamunsi lang, oh. 16 lang. Kaya, Hindi kasi.